Good morning sa tanan. May buntag. And it's a wonderful day, no? Na dili kayo init, dili kayo bugnaw, but we are praising God, no? Na naanapunta karon na iyang gialaw na makasimba together bilang iyahang simbahan. We are in our second week sa atong pag-discipleship, launch atong pag-discipleship emphasis month, no? And if you can remember last week, nagsugod si Jay sa atuan ang timailhan sa matuod na disipulo. O gitagaan ta niya og nindot kayo na wonderful working of the Lord, no, na makasigurado kita na naagyud ang ebidensya. Dili ta magduha-duha na ang tinuod na kabaghuan na iyang gibuhat sa kasing-kasing sa katao klaro gyud. And so padayonon nato kani siya, and we are praying, na this will become part sa atong tradition diri sa GCAF, na every bulan sa Agosto, mag-celebrate kita sa iyahang great commission na iyang gihatag para kanato. Kay matod pa last week, no, ingon, ang sugo wala man na usab. So kailangan gyud nato ni siya tun-an, buhaton, ug make sure itudlo sa mga sunod na mga henerasyon, even kit sa atong kaugalingon. So before that, mag-ampo tano and atong i-ask ang Lord for His help. Lord, tabangi kami sa pagpaminaw sa imong pulong karon kabuntaga with great expectation, O Lord, na imo kaming i-refresh, imo kaming ipa-strengthen, o imo kaming, even Lord, push sa direction na ikaw ang nag-set para kanamo bilang simbahan nimo. And that is onwards sa amo ang pag-love sa imuha, onward sa among pag-value, pag-treasure sa imuha, onward, Lord, even as we go, that we would make disciples. In Jesus' name, amen. So focus na to this morning is ang Great Commission na atong makita sa 18 to 20. Ug niingon diha, no, na si Jesus nimiduol si Jesus ug maingon sa kanila iyahang mga tinun-an. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ug tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga ang akong mga tinun-an, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Usa sa among na-pick up na tradisyon sa among pamilya, o usa gini sa no short sa pag-influensya sa among dearly beloved na tatay, si Pastor Al, is ang pag-inom sa kape. And nakita na ingana gyud na labaw na kanang mag-meeting or magtudlo, usa gini siya ka nindot kayo na gasa na gihatag sa Ginoo sa ato na naay kape para makuha na tong utok, no, na maka-alert sa atoa. To the point na sa among balay, ako nang gitudloan ang akong kinamagwangan, si Dylan, na magtimpla para sa amo og kape, mag-brew og coffee. So hangyo ko na sa iya, tagabuntag, can you make coffee for daddy? Pero na ako'y gusto na kape na imnon kay so gitagaan gyud nako na sa instruction na gusto ko walay asukal, gusto ko na brewed gyud na siya, and then after lugar nimo makuan ang brew, gusto pud ko na kanang butangan nimo gamay lang na gatas. So muna akong how I like to drink my coffee. Now naghatag ko og sugo, pakitimpla og kape, pero gipakipakinan pag nako ginaog specific kayo na instruction unsaon niya paghimo sa kape. Og na ako'y rason, no,
Kay una-una, sugar, sensitive naman akong tutunlan sa tamis. So, magtukar na ako ang tutunlan kung magkaon kong tamis and dili na ko na siya, di ko kainom diretso daghan tubig. So, avoid na lang ko og mga tamis as much as possible. Ikaduha is gatas. Dili man naman ko lactose intolerance. So, imbis ma-enjoy na ko akong kape, kung madaghanan ang kape, ay ang gatas, ma-short-live ang akong enjoyment sa kape, kaya mo diretso na ko ana sa trono na atong malingkuran taga-adlaw. And funny kayo kay si G, naingon sa ako, hala, kalimot man siya na dapat gamay rin na gatas. So nakatimpla sa akong kape, I think a few days ago, and matingala mo ko na diretso mo ko. Ayun siya, ay nakalimot ko na gamay rin dapat. Okay, so naay rason no na ako'y specific instruction. Sama ra gyapon na sa Great Commission na atong nakita karon. So akong i-title no sa ato ang message, atong gibulag siya. Kaning specific instruction na gihatag sa Ginoo gikan sa iyang sugo, maghimo kamo og mga tinun-an. Tagitan-aw na to karon ang mga iyang instructions unsaon. And atong gibulag no ang first part karon, and then next week, Lord willing, mapadayon na to ang part 2. So, unang-una, if pangutan-on na to atong kagalingon ba, ngano man na naghatag si Jesus og instruction na magbunyag man sa mga bag-ong tinun-an. Pwede ni mo mapadulong sa ako ba? Ngano man, ngano no, na pwede raman ta moingon sa siya, go and make disciples. And I will be with you, no? Promise, I'll be with you until the end of the age. So, ngano man na naghatag siya og specific instruction. And I propose, no, na naa siya yung reason why. And even ang atong bantayan is ang iyahang order sa instruction. So, unsa ang main sugo dinhi nato makita sa pulong sa Ginoo? Ingon siya, himuha ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tanan, no? So as we go, walay exemption kani, and there is really no walay murag baby Christian and then naa dayon disciple. Wala pa ko na disciple, dili pa ko disciple man. So, Christian lang ko, pero dili ko disciple. No. The way we understand yun, the katong 3 signs of a disciple na nakita nando from Jay last week is that a believer is a disciple. Walay diferensya. So, kung believer ka, disciple ka. Kung Christian ka, you are a disciple. Walay stage, lugar, ani. And so, applicable na diretso ang kanina, naani siya na reality na if you are a follower of Jesus Christ, part ni siya sa atong pagpadulong. No, naanataan ani gyapon mismo included sa iyang Great Commission. So as muni ang sugo no, make disciples, naa siya specific instruction. And sa una karon this morning atong tan-awon ang bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug sa ikaduha na yon is tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mao ni ang iyahang specific instructions sa sugo niya na maghimo kita og tinun-an. Now, tan-awa is ngano man dili una ang magtudlo sa ilaha sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pwede no? Na kung si Jesus giuna niya ang tudloi sa sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo before sila bunyaga. Na-notice na nyo? Na naay order sa iyahang paghatag sa iyahang instruction unsaon paghimo og tinun-an niya, giuna niya specifically ang pagbunyag kanila.
na unahon di ay nato ang pagbunyag sa mga bagong tinun-an ni Jesus. Then, kamulo rin ta og tudlo sa ila sa pagtuman sa tanan niyang gisugo kanato. Daay order ang instruction. And kung kita mismo, no, kung naatay importante kay nas isugo, sa mga uban o sa mga klaro kay nasugo, dapat naa siya'y insakto na pag-step sa pagbuhat. Kaya kung dili, ang mahitabo is malahi siya. So, atong ano ba na, tanan man siguro gusto mutuman sa Ginoo, pero daghan wala nila gibuhat. Usapod ka senaryo is nagbuhat na ta sa paghimo og tinun-an, pero basin busy na kay ta, pero mahulog ra gyapon sa wala kay wala na ta nagpalo og instruction. Nakakuha na ta no na kanang naay exam sa usa ka teacher, then naay specific instruction sundon. So step 1, tanawa ni, step 2, buhata ni, step 3, and then pinaka-last na di ay moingon din siya, mora gyud niya ang importante kayo na instruction. And mabaliwala if wala nato gituman ang instruction. So, that's why ang ato gyud even sa atong paghimo sa tinun-an, sa pagbuhat sa maayong the Great Commission lugar, and even everything sa bilang atong pagkakristohanon, ang atong paminawon o ang kuan gyud is ang Ginoong Hesus iyang pulong ang atong sundon. So, unsaon nato paghimo sa mga tinun-an ni Hesus? Unang-una, atong bunyagan ang tanang tao na motuo kang Hesus. Naay order ang pagbuhat ani, mga kaigsuonan. But strange, no? Na murag, of course, klaro man. Of course, murag dapat man. Pero notice na ko bitaw sa atong ginabuhat diri sa GCAF. In the past, siguro pila ka dekada lang, is before sa akong parayon, na ko i-insert, na inviting tanan na wider group leaders na go through sa ato ang discipleship emphasis month na material together. So, naa sa ato ang Facebook or sa ato ang soon to be launched na website na maka-download mo ani na PDF or pwede mo ani sa GCAF mismo, mangayo mo sa printed material, and I think the link also will be at the atong Facebook post ani na ahanin niyo. So, please, no, kung you are leading a wider group here in GCAF, we are asking you that karon sa month of August, whatever ang inyong gi-go through, kung unsa man ang inyong season sa inyong grupo, na whether bag-o, whether dugay na, to have a series break, whatever you're doing, para mag-go through ta together, mag-learn ta together about the Great Commission, about discipleship. Kaya importante kayo ni na we would arrive because we are also, as pastors here, no, we want to lead the way as God intends in terms of how we are to disciple through the Word of God, good. So please, no, requesting all our wider group servant leaders to follow along with this. Now, in light of that, what you're gonna go through, no, karon Friday or whatever ang inyong time is, if go through nyo sa kanong week 2, you will see na mo go through ta deeper sa unsay meaning sa baptism. But nakita nato, no, na ang question ba na nganong giuna man ni. So kung tan-aw nato ang Bible, makita nato sa mga stories in the book of Acts, the descriptions, no, sa mga storya na sa mga bag-o na nahimong Kristohanon. Bag-o na niduol sa mga disciples, niingon sila, tuo na kami, nakadungog kami sa mensahe, sa mayong balita, nituo na kami. O makita nato na diretso sila bunyagan. Diretso sila i-challenge na bunyagan sila diretso. When they say, nagtuo na kami kang Hesukristo,
And they will now, maghimo sila o i-challenge sila na, sige, babaptize na din kamo. No? A public confession sa ilahang giingon nang nagtuo na sila. Ikaduha na makita nato sa New Testament, kaning akto sa pagbunyag is usa ka ebidensya sa unsay na bag-o sa kabaghuan na nahitabo sa kinabuhi sa usa ka tao. Meaning, murag, ang tanan na nagpabaptize sa atong makita sa New Testament is naay kabaghuan una nahitabo sa ilang sulod na willing na sila karon na magpabaptize. And so, those are the descriptions o the nakita nato no na giuna ang challenge sa pagbaptize o mga bag-ong tinun-an sa New Testament. Ug diri nato nakita sa Colossians no 2:11 na ang usa ka wonderful explanation sa pagpabautismo. Nagituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Ang pagpabautismo is usa ka declaration sa unsay nahitabo sa sulod na nahiusa ta, no, na we are partakers now sa dili sa paagi sa atong binuhatan bilang tao, kung dili sa paagi ni Kristo nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kita tanan makasasala, naluwas kita tanan tungod sa grasya lang yun ni Jesucristo na nagtuo ta karon sa iyaha ug tungod ani na naluwas kita. Unsay nahitabo? Ingon dinhi sa 12 kaysa pagbabunyag kaninyo. The moment nagtuo ta kang Hesus, naay nahitabo na espiritual na pagbabunyag kanato pinaagi sa balahang espiritu. O gilubong kita, o gibanhaw kita, uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. So, unsay nahitabo dinhi sa sulod sa usa ka tawo sa pagtuo niya sa grasya sa Dios, ang akto karon sa pagpabautismo musunod. Karuhon na to, dili ang akto sa pagpabunyag sa tubig ang mao ang rason na naluwas kita. Kung dili, unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atoa sa iyang grasya, pinaagi karon sa pagtuo, ug karon willing na ta na mutuman sa tanan niyang giingon even sa pagsunod sa iya sa pagpabautismo sa tubig. Mao kana ang rason o ebidensya sa kabaghuan na kung ang timailhan nga tinuod kita na disipulo naa kanato naay na usab sa ato sa sulod ug unsa man ang iingon na sugo sa atong Dios og manluluwas na tungod kay nausab naning naa sa atong kasing-kasing sa atong paghuna-huna sa atong kabubuton musunod kita. Now imagine kaning eksena sa paghatag ni Jesus sa mayong o sa Great Commission. Discouraged na siguro ang uban sa ilani. Di ba? Kay ilang man giabandonar si Jesus. Before sa kani na adlaw, sa kani na moment na nag-meeting sila ni Jesus aning bukid, aning dapita sa bukid. Siguro ang uban sa ila naingon, dawaton pa ba ko ni Jesus? Ako raban siyang nakasala man ko, napalpak man ko. Ang uban sa ila siguro nabalaka, unsa na kay mahitabo. Ang uban sa ila nagduda kay tinuod ba gyud ang among nadunggan na nabanhaw siya. And but unsa ang sila tanan, ang kaning unsi ka tinun-an ni adto sila sa kaning
lugar na ilahang giagrihan na magnit sila kang Hesus. Ug ma-imagine nato sa pagkita nato sa ilaha, pagkita nila kang Hesus is ang great joy, no? Tinuod gyud. Ina siguro gikap yang gi-embrace, ilahang they're leaping for joy. And now, nanunggan nila ni kaning nakita nila na nabanhaw na Diyos. Na tinuod, karon nagtuon na gid sila, na tinuod gid siya, ug sanan niya ang giingon. Naa na gid ang ebidensya. Iniingon din siya, no, na gihatag niya kanon. Tanan ang otoridad na naa sa ako, sugoon ta mo. Go and make disciples. Ug baptize sila. So clear na hinumdumi kinsa ang nagsugo kanato ani ang nabanhaw na Dios ug manluluwas. Na naa karon ang tanan otoridad ug gahom sa iyaha na buhaton nato kini ug naay specific na instruction na buhaton nato na kung kita na mismo mo share sa gospel, kita mo share sa mensahe, mayong balita, ato pod silang i-challenge una. If moingon na sila, nagtuo na kami, amo nang gidawat si Hesukristo bilang among Dios ug manluluwas, ato silang i-challenge. Sige, tara, muni ang giingon sa atong Dios na manluluwas na magpabautismo kita sa tubig. Pero time sa kay road closed pa. Time sa naapay murag detour ngano sa atong pag-experience sa pag-share sa mayong balita, sa pag-ingon nato, time sa Dave, kay kung muingon magugo sa ila na magpabautismo sila, naamay mga objection. Naamay mga dili pa ready. Gusto, niingon na sila ni tuo na sila kang Hesus. Niampo na sila, nagidawat nila si Hesus bilang lang Diyos o manluluwas. Pero kung ako sila ingnan ani, magpabautismo, di naman sila mamalik. Ay, bingon pa man sa ako na dili pa sila ready. And kani bitaw na mga dahilan, sigurado ko na magbalik-balik rin sila sa tulo ka area. Kaning mga dahilan na ma-enkwentro nato sa pag-share nato sa gospel, sa pag-ingon nato karon, pagsugod na tagtudlo, na kailangan sila maghinulson sa ilang sala o mutuman sa pagpabautismo sa tubig. Mao ang mga balik-balik na mga rason. Una, naa sa area sa pamilya. Pag-challenge na gali nimo, moingon dayon ang usa ka tawo, time sa ako manggod ang pinakauna pa. Kung magpabautismo ko, masako manggod sila. So, pwede siguro later na, no? Kay kung batanon pa lugar atong kastorya, nag-eskwela pa or estudyante pa, suko man si mama papa. Ila man kung giingnan gyud na bahala unsa imong buhaton ra, ay lang pabautismo ha. Ug moingon din ang kaning taon, ang kaning ulitaw or dalaga, kanang giklaro, moingon magud sila na suko sila kung magbabudismo ko. So, later na lang kung madawat na nila. Ikaduha, na makita nato na area of is kaning the area of religion. Kanang storya na gali ta og relihiyon, ayaw, off na ko, ana. No? Open ko, maminaw sa imong isulti sa ako about sa Biblia, open ko, so, appeal ko sa inyong Pero storyahan na kita relihiyon, di na. So, usa ka reason na dili pog ko magpabautismo kay ingon sa akong mga relihiyon na dili ka na dapat. Kay off limits ka na siya.
So nakita nato na related gyapon ang reason sa unsa ang ilang gituhuan na philosophy or relihiyon. Ikatulo is ang kaugalingon na dayon. Kung unsa man ang rason na muingon siya, kasabot naman ko. Pero di pa ko ready, di pa ko gusto buhaton. Daghan pa ko mga rason, daghan pa ko busy pa ko. Napa ko'y kailangan buhaton. Later na. So may enkwentro nato na daghan mo ingon sa ato and mas willing na siguro imo na siyang na-lead into praying to receive Jesus as their Lord and Savior. As their Lord and Savior. Pero when it comes to challenging them, magpabaptize na ta. Mo revolve around these three areas ang mga reason na dili sa. Pero kanino, mga familiar rin siya na excuses. Kaya sa panahon ni Jesus, makita na gyapon nato na siya. Sa katong kadumdum mo sa iyang gihatag na parable of the wedding feast is sa Lucas 14:16 niingon si Jesus, may tao nga naghimong dakong kumbira o daghan mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. So naa ang invitation, ready na. Pag-invite karon sa ilaha. One after the other, na malibad sila. Naa sila'y tagsa-tagsa na rason. O ang rason na nakita nato, sounds familiar na kayo. Niingon ang usa sa versikulo 18 ay naapa ko'y giatiman na negosyo. Naapa ko'y investment. Bag-ora ko nakapalit og yuta. Kailangan pa na ako adtuan dito. Ocular inspection. Masin maadtuan og squatter. Dako na kayong problema. So, urgent matter kani. Later na ha. Later na ko mo attend sa imong invitation. Ay kaduha niingon sa versikulo 19. Ay, bag-o ko nakapalit og mga oxen. 5 ka oxen. Bag-o siguro, napalit na bike. Ay, basi na'y lumba dito. Ay, nami buhaton. Naami lakaw. And tanan, na'y mga bago mga oportunidad sa kinabuhi. That, later na ko mo accept anang invitation. O ang verse 20, bag-o ko na minyo. Yatiman sana na ako akong asawa. Ay, hara. And relationship is that the kita nato. But nakita nato na unsa ang response sa Ginoo sa ilang mga rason. Kay ilang mga rason kung sa pagtao lang nga magtan-aw, valid man ang reason. Of course, atimanon na to ang negosyo. Atimanon imong trabaho kay dana biya ka mabuhi. Of course, atimanon nimo imong bag-o na kasal, imong bag-ong imong relationship. Importante biya na sila. Ingon biya ang Ginoo, honor your father and mother. Ingon biya ang Ginoo na imong dapat atimanon ang imong bana, asawa. But you see what's happening here? Okay lang naunahon nimo imong trabaho. Okay lang naunahon nimo imong ang kalibutan. Second na si Lord. That is what they're saying. Unahon sa anako ni, later na ka, Lord. But the Lord's response is this. Ingon siya sa iyang kasuko sa versikulo 21 aning Lucas 14. Walay usa sa ilaha na ingana ang ilahang pagresponde sa akong invitation. Makatilaw sa akong kumbira. Now, if I'm going to look at sa ato ang modern day, current day, na approach sa pag-make disciples, nakita nato na kaning biblical na realidad is still true. But, nandaghan gyapon di ay ang makadawat sa mensahe. And magpakita sila na willing sila. Nag-ampo, ga-attend sa imuhang wider group, gasimba, pero
naay daghan when it comes to now accepting ang sugo sa Ginoo. Naanay mo balibad sa klase-klaseng rason. Akong negosyo, akong kinabuhi, akong relationship. Ug daghan sila mainbento na rason ug even good reasons na masulti para dili lang sa mutuo. Oo, nagatubo ang ako ang knowledge sa pag-ila sa iya. Pero later na nako na buhaton. And if I look at the giunsa nato og respond karong adlaw sa atong style, common kayo. To the person that will say, dili sa ako magpamutuo sa Ginoo, dili sa ako magpabautismo kay tungod sa akong pamilya, moingon ta, of course, no? Honor your father and mother. Pwede ra na, later na lang si Lord. Nakita nato na the way even we disciple and teach, i-challenge sa nato ba? Because it might not be in accordance sa instructions na gihatag sa Ginoo. Kung muingon ang usa ka tawo, dili pa ko kuan tungod sa akong relihiyon. Unsa ang tubag muingon ang usa ka Christian who's following the Great Commission. Of course, dili maguni siya about religion by, it's about relationship in Jesus. So it doesn't matter kung aha ka na relihiyon. Di ba? Ang importante ang imuhang faith in Jesus. So that's true, but what are we also teaching? You don't need to repent. You don't need to change the way you think, the way you feel, and leave behind everything to follow Jesus. What are we saying? You don't need to leave behind, to love less your father and mother, your brothers and sisters, your family, to follow Jesus. It's okay. Nga naman. Because maingon maninta sa ilaha, di ba kay nag-ampo naman ka sa pagdawat kang Hesukristo, so gipasaylo na ka, Kristohanon na ka, so okay ra na, later na nato siya balikan. Only when you're ready. When you tell somebody who's love about himself, pagyapon, mingon siya, di pa ko ready, kay dagan pa ko, busy pa ko, mingon ta sa iya, okay ra na bay, di man ta legalistic din he. You are saved by faith eh. So, you are all right. But I urge you, natanaw na to, balik ang instruction. Nadili na muhaom sa description, sa naay usa ka tinun-an, bagong tinun-an na himo, na mupapabaptize na dayon. Kung tanaw na ko sa kaduha, na ipahimutang sa naay balak mutuo. So, saan na ito pag mag-disciple? Ipahimutang sa ilaha kung naa sila'y balak na mutuo, na banaon usa niya ang iyahang magasto aron sa pagsunod kang Hesus. Klaruhon sa animo, great. Nidawat ka, nituo ka kang Hesus. I praise God for that. But this muna siya ang pasabot kung musunod kaniya. I-lay out unsa ang gastohon sa usa ka tawo before niya sundon si Jesus. Kaya nga naman, i-explain nato na ang pagtawag ni Jesus na bilang mahimo ka og tinun-an niya. Apil gyud diha ang realidad na naa kay mabiyaan. Na naa kay biyaan. In Matthew 4:19-20, si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako." Sa iyang mga first na mga tinun-an, iyang pagtawag, kuyog kamo kanako og tudloan ta mo unsaon pagpanagat og mga tao. Unsay gibuhat ni Pedro?
o sa iyang katong mga unang mga tinunan. Naa sila gibuhat, naa sila silang negosyo, naa sila silang tunga-tunga sa ilahang importante na kinabuhi, hanap buhay. Pero nakita nimo ang response, diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. The response of someone na nakadungog sa pagtawag ug musunod kang Hesus is naa siya mabiyaan even as important as leaving behind a livelihood. Unsa pay lain? Nakita nato na later on miingon si Pedro sa ila, Ginoo, kami tanan na nisunod kanimo karon, gibiyaan ang tanan, gibiyaan namo ang tanan, ug misunod kami kanimo. So naagyapon ang realidad na tanan na ni tuman sa pagtawag kang Hesus. Ang gasto sa ilang pag-obey was naa sila nabiyaan o ang description gibiyaan na mo tanan para mosunod kami kanimo. Ang Lucas 14:33 ingon diri giklaro ni Hesus, sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kung iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Naana na realidad nga igsuon na kung naay usa ka tawo na nakadungog sa call og nituman siya, nisunod siya, naa siya'y mabiyaan. Unsa ilang mabiyaan? Kung tanawa na sa Lucas 14, versikulo 26, mabiyaan nimo yung pamilya. Ang usa katinun-an na nausab sa usulod, muingon, mas i-love na ko una ang Diyos kaysa ang pamilya na. Muingon sila, mas i-love na nako ang Diyos kaysa akong kagulingon. Biyaan na nako unsa akong sa una gihigugma o karon gihigugma sa akong kaugalingon ug mo sunod ko kang Hesus. Muingon ang usa ka tawo na nausab tungod sa grasya sa Ginoo, tanan pat sa kalibutan, unsa pay naa na sa kalibutan, willing nako na ako na siyang biyaan para lang mosunod ko kang Hesus. Dili siya haom kung muingon ta karon sa paghimo og tinun-an sa kang Hesus. Okay ra na abay na dili na nimo biyaan imong pamilya. Okay ra na abay dili nimo biyaan imong kagulingon, di nimo i-deny imong kagulingon, dili ka die to yourself. Okay ra na abay na imo ra gyapon i-love ang world. Total dawaton ra man gyapon ka sa Ginoo. Dili siya haom kay giklaro ni Hesus, dili ka maging disciple niya kung dili na nimo biyaan. Busa mo ni kana siya na approach ba? Murag feeling nako akong tawag ana karon is kanang murag a fly now pay later na style of discipleship. Kaning fly now pay later, di ba? Sa naay attraction naay kanang atong overseas worker na daghan kayo og oportunidad sa gawas pero sa pila ka years ago na-realize bitaw na gamay ra ang maka-afford na magbayad sa gastohon para makagawas sila. So kaning mga recruitment agencies, nag-come up sila sa kanina scheme. Sige, para makalupad na kakaron, no? Perma lang ka din and then kontrata lang ta. Pag abot na nimo dito, pag fly now, abot na kasi imong lugar, makatrabaho na ka, bayad na din ka. Of course, with interest. It works sa business, pero it will not work sa atong pag-make disciples. Because there is no such thing as a apply now, pay later scheme sa pag-making disciples. Dili ta pwede maingon, fly now na ka, okay na ka, malangit na ka. Later na ka magbayad sa imuhang pag-obey. Sa tanan, gisugo ni Jesus kung ready na ka.
I hope ang ato ang approach is dili ta nagbuot-buot sa atong kagalingon, sa atong desire, siguro sa atong mahal sa kinabuhi, na muampo lang, nadawato niya si Kristo, ato siyang promisahan, o tagaan na to siya assurance, na wala diha sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, na atong pagbuhat ani is ibutang ang salig sa garantiya na gihatag sa Ginoo na ang tanan na ma-born again mao kani sila ang willing motuo kaniya. Naay guarantee na gihatag ang Ginoo nganong we can ato ni siyang mabuhat boldly. Nganong maka-ask ta sa mga tao na magpabautismo sila even if magkagubot ilang pamilya, even if mag-apekto iyang negosyo, even ang iyang hanap buhay na ingnon nato biyai ka na, undangi ka na, kay mga sala ka na siya. Undanga na ang imuhang kagulingon, undanga ka na imuhang bisyo. Nganong pwede man nato na siya i-ask una sa ilaha o dili later. Tungod kay naay garantiya na gihatag ang Ginoo na sa tanan na mausab, tungod kay na born again sila, willing na sila o tuo. So I want us to listen to someone, a person who's undergone this herself. And paminaw na to yung story before we close. Happy Sunday, everyone. I'm Celine Taan, a wife and happily married to Enos Taan. It's with great joy to share with you today my personal testimony of how Jesus Christ has changed my life. I was born and raised in a Catholic family and exposed to following Catholic teachings. At that time, Christianity for me was like a checklist of things to do and not to do. I felt satisfied and contented being able to tick all the to-dos in that checklist. However, God had a great plan for me and called me out. God showed me that there was so much more to faith than just attending church services and following the traditions of a church. My life took a turn 3 years ago when my husband passionately shared his life journey and experiences with me, and how he was able to go through it, highlighting God's faithfulness in his life. I was so amazed and inspired that I just kept on asking so many questions. These questions led to so many realizations about me and my life, but most importantly about God. It was those moments that cultivated my desire to know more about God every day. My encounter with Jesus Christ, I shall say, is not really a specific moment, event, or time, but more of a day-to-day, moment-by-moment experience. It was when I attended Sunday gatherings and learned more about Him and His Word. It was when we would meet up every week for our wider group and be reminded of His promises and commands. It was when I would worship and sing songs of praises to Him. And it was when I do my devotional and I can hear His voice speaking right into my heart through His Word. These were the moments I felt God coming to me with His greatness, His love and majesty that is too incredible for words. Gradually, by God's grace, I noticed how God changed me through my circumstances. When facing problems before, I would immediately sulk and cry. But now, I meditate and immerse myself in His Word to find hope. I find peace despite troubles. I find joy in times of trials and suffering. Lastly, I find strength to forgive the ones who have wronged me. Ultimately, I was tested when I lost my dad last August 2019 all of a sudden. It was the most shocking, devastating, painful, and traumatic experience I have ever felt in my whole life. But looking back,
I can never imagine where I got my strength to stand strong and to move on if not by God's grace. As I encountered God more and more, it produced in me the desire to obey Him despite the cost. As it is said in His Word in 1 John 5:3, loving God means keeping His commandments, and His commandments are not burdensome. Holding on to His Word, I obeyed God through water baptism last March 2019, even when I knew a lot of people close to me would question my decision. I stood firm to publicly declare and surrender my life to Jesus Christ. Months after that, during our engagement, as we were planning our wedding, Enosh and I decided to have a Christian wedding. I was so sure that time that my parents would have loved for us to be wed in a Catholic church, so we had to prepare ourselves for it. I can remember when Enosh and I had a conversation on how we are going to discuss it to my parents. At first, Enosh thought that maybe we could say that our wedding would be officiated by someone close to us or someone who has journeyed with us in our life. But I paused for a few minutes. I knew in my heart that the reason was so much more deeper than that. I told him, this is our decision because this is where I find myself growing closer and closer to Christ. The joy I feel with this relationship I have built with Him is beyond words. Thus, there's no other way to honor God but to radically obey Him, and one of it would be choosing to have a God-glorifying Christian wedding. But as I have said earlier, there is a cost to following Christ. The week of my baptism and the days after was full of inner battles and struggles. Even after having gotten the blessing of my parents for us to have a Christian wedding, I heard a lot of negative comments and disapproval from some of my family and friends. But with all of these struggles, I always remind myself that I am not here in this world to please men, but to please God alone. As I obeyed, God blessed me with a community of believers that journeys with me up to this day. And it never ends there. Obeying God is not a one-time event, but an endless process and a journey until I see God face to face. Until then, I always seek to have a right and deep understanding of God through joining Sunday gatherings, being present in our Friday wider groups, be it physically or virtually, immersing myself through prayer and Bible reading, and continuously reaching out to my family and friends to Christ. Ever since I asked Jesus to take control of my life, my eyes have been opened and I recognize His presence everywhere. Every day, God gives me the power to turn away from sin and to be Christ-like in the way I live my life. I acknowledge that I am not perfect, but I am a radically different person because of Him. I am fully convinced that my decision to obey Him was never a mistake, and there is no better time to obey God but now. All glory and honor to God. Na atong makita na nabag-o, na born again tungod sa working of the Holy Spirit. Ang garantiya sa Ginoo anaa sa iyang power to save. Kay iyang manggiset ang requirement. Ang iyang requirement na kinsa lang ang makasulod sa langit is ang mga tao na mabag-o, mahisama sa mga gagmayng bata. To be born again. Otherwise, dili kita ever makakita or makasulod sa ngingarian sa Diyos. Do you realize, my dear friends, na as you share the gospel, ug mudawat ang usa ka tawo, ug naay true conversion na mahitabo, naay tinuod na mabag-o. Ang giingon ni Celine, I am a radically different person. Matinuod.
Busa sa tanan ang atong paghimo, imo even sa pag-ingon, pag-challenge nimo sa iya, pabaptize ta. And kabalo ka na it will cost the person a lot. Everything in the world na iyang gilab. Kabalo ka unsa iyang isulti? I love God more. I find Him more precious. And sige, yes. That's why you can go and make disciples. You can baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kay tanan na moingon og yes, makita nimo ang ebidensya sa kabaguan na gibuhat sa Ginoo alone. Walay maka-fabricate ani. Pwede ta madala sa excited na, oo, dawaton na ako si Jesus, oo. Pero makita nato kung naabag yung nabago sa sulod. Kung bahala unsa ang iyang bayran, iya ka ng bayran para lang sundon niya si Jesus. Dili kaning pagbabago, dili kani half and half na usa ka portahan na sa sulod, na usa ka portahan na sa gawas. Kompleto kani na commitment, full na pagbabago. Dili kani partial change, kung dili tibuok kani na change na kung unsa to kapatay ang imong kasing-kasing karon buhi na. Unsa to kagahi imong ulo o imong kasing-kasing karon nabuak na, durog na o humok na, giilisan na. Ingon pa sa Ginoo na kaning pagbag-o espiritual kani na akto na naghinulsol gid ang tao, nakitalikdan na gid niya iyang sala tungod sa iyang pagtuo kang Kristo. Kaning pagbag-o dili kani partial, kung dili tibuok og kompleto nagibuhat na pagbag-o sa imong sa Ginoo. Kani na pagbag-o gigarantisado ni, gigarantiya ni sa Ginoo. Ngano man niingon man siya na siya mismo ang nag-ilis sa imong kasing-kasing. Siya mismo ang naghatag sa imo og abilidad na makasunod ka na kaniya. Ug tumanon na nimo ang tanan niyang mga lagda. Kana ang garantiya na kapadayon ta. Ug dili ta mag-hesitate. Dili ta mo offer og fly now, pay later discipleship scheme. Buhata lang by faith. We keep sharing the gospel and challenging new people to say, will you follow Jesus even to publicly confess your faith in water baptism? Magampo kita. Lord, I pray, Lord, na kami na kanang nagsunod kanimo, kami na nakabalo na sa unsa ang among nabiyaan, the cost of following you, Lord, sa kaning kalibutana. Na naka-experience na po, Lord, na wala kami gibuhat, wala kami gibiyaan, na unsa pa to ka-precious, na wala kami mas nakakita sa imuha, ug mas nindot pa, naging sulit sa tanan, na amo ang nabuhat. Walay amo, Lord, na makaingon, na lugi kami sa imuha, tungod kay ikaw, Lord, is more valuable than anything in this world. Nara sa imuha ang tinuod na kinabuhi ug wala sa uban. Ang tinuod na kalipay naa kanimo. Ang tinuod na seguridad nasa imuha. Ang tinuod na pag-asinso naa sa imuha. Ang tanan, O Lord, ikaw ang source. Busa, I pray that as we right now, Lord, as your people who desire us that to be this church that would be following after the Great Commission, going deeper and deeper sa imuhang, Lord, in independence og sa salig namo og sa pagtuo namo sa imuha. Amo kaning buhaton. In Jesus' name, amen.